Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Welcome sa kamo karon ning atong Jesus Dual Nature Vlog dinhi sa ato ang YouTube channel. O kumusta kamo o manghinaot ako nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang ug maayong panglawas. So kini nga atong tulumanon dinhi ining atong vlog nga Jesus Dual Nature, universalism kini o ubos kini sa atong tulumanon nga ang yanong mga pulong. Okay. So mag-isgot tayong kita kining universalism view, igsuon ko nga ang tanang tao maluwas. Gawas lamang ang atong dautan nga ang atong dautan ng sala, ang dautan binuhatan lamang malagpot sa giingon nga impierno, kanang giingon nga linaw nga kalayo. Mauray sunugon dili ang tao. At dili ang tao, ang si Satanas ay simpre espiritu na masunog ba diay na. Og ang atong sala palagputon na nga sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kini igsoon ko ako gi-prove kaninyo nga kini nga akong gisulti kaninyo nga anay agyon napatik yun sa Biblia. Okay. So adto dayon kita igsoon ko diri sa Biblia atong basahon ang 1 Corinto 3 para ma-prove na ako kaninyo nga ang binuhatan lamang, ang dautan binuhatan lamang nato ang impierno, ang palagputon. Kini dirita dayon para ma-fast forward ninindot kayo kay ato ning kuanan basahon ng konteksto dinhi nag-ingon dinhi sa 1 Corinto 3 sugod dayon kita sa bersikulo 11. Kay wala na laing pagtukuranan na ikapahilo na ni bisan kinsa gawas na pahilo na nga mao si Jesucristo. Di man niya ang kaluwasan lamang pinaagi na kang Jesucristo. Walay ingon lain nga makapaluwas nato kay si Kristo lamang, kay siya ang giingon nga siya ingon niya matud pa niya ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So mao na niyang gisulat ni Pablo dinhi sa sa iyang sulat ngadto sa mga kaigsuonan nga mga Kristohanon diha sa Corinto. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililon nga mga bato alang sa patukuranan sa tupa kini timan niya mga Biblia ang kining Biblia aron mahubad nato ang espirituhanon nga kamatuoran kay kini dili niyano nga pagkasulti kay atong hubaron kini ngadto sa yano nga kamatuoran. Kaya espirituhanon ang tinuod nga kamatuoran igsuon ko ang espirituhanon nga kamatuoran mao na ang pag-interpretar aning Biblia. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot og lagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ikabutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayon kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Tanawa dili niya kung ang imong kinaya lang nga kay mayingon ka nga nalawas naman kata igsuon ning tuo naman ko kang Kristo. Pero ang imong binuhatan wala kay maayong buhat kana buti pasabot ang imong binuhatan kung maayo ka nagsunod yug ka sa mga kabubuton ni Kristo sa maayong buhat dili kay ingon nga ang kasuguan gyud nga napulo ka sugo basta kay maayong buhat moral lo kanang musunod yug ka siyempre kung murag maayo gyud ang imong binuhatan ang imuha na gold, bulawan ang imong binuhatan, di siyempre, ang isa na pod kana mugamit na pod og silver sa to paminus-minus. Ang uban mga bililhon nga mga to. Okay.
Pero ang uban naggamit ang gimantiniran mga light materials ang paghimo niya og balay. So ang sayang building maon sa mana matud pa diri nga sulayan kini sa kalayo o tanaw kalayo unya moingon mo literal ka nga kalayo na o mao lagi nang ingon tani nato Pilipino kay kini kuan ni kanang sambingay ni dili ni literal atong hubarong kung unsa bagay ni ang binuhatan kung apil bagyod ang makasasala di ba kung imo nang ano nag-ingon gihigugma sa Dios ang makasasala apan gidumtan ang sala. Karon kung moingon pananglitan lang ang sala nga gidumtan gipalagpot sa linaw nga kalayo, gisunog. Maun sa man ang makasasala. Di ba maluwas? Abay ingon imposible na ba imposible sa Ginoo? Atong ipadayon ni ko dire para ma-prove nako kanang akong giingon nga atong salara ang mahanaw. Ug ang kalidad sa binuhat sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo sulayan niya diha sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog makadawat siya ganti. Uy, nay ganti na di reward nato. Ana, timan ang reward nato sa Christian kay dual nature ni ang mga anak sa Dios lang matinud-anon maoy maka sulod sa gingharian ang gisaad ang gingharian dynastic kingdom na nga maghari kita uban ni Kristo giingon gani kita nga sa Biblia dagan kuan nga mga hari pari kita matud pa diha sa 1 Pedro 2:9 nga kita nga espirituhanon nga Israel nga mga magtotoo diha kang Kristo nga gitukod sa pasukaranan sa bato mga anak kita sa Dios. O mao na nga so pero naay kondisyonan ha pagsulod sa kingharian kung dili ka maayong binuhatan ng imuhang dili maayong imong binuhatan dautan ang imong binuhatan parehaan nga giingon mga sagbot lang nga gimantiniral lang nimo ang pagtukod og balay o mga light materials masunog na nan moingon ka brad tanawa brad sunog kanang buti pa sa buti maluwas sa itong ang kadto lang gantihan, ang kadtong mayong binuhatan. Pero kadtong daotang binuhatan, di na gyud maluwas. Agoy. Okay. Ato yung madayon. Malagi ng pagbasa sa Biblia, may konteksto. Kadaganan kung mga Christian, ay putol-putulo. Nabasa man na nila, pero nga naman dili man nila palaw mo ang ilang pagsabot. Okay. Apan kung masunog kini, mahanaw kini, gikan kaniya apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. Ay hala. Oh, tinawa na ha. Oh, dautan ang binuhatan nimo ha. Nasunog ang imong binuhatan. Nasunog ba gyapon ka ikaw nga sinners? O nagingon dire apan kung masunog kini mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya samara sa nakalatas siya sa kalayo. Sa itong padili literal nga kalayo, di ka makasulod sa gingharian dili ka makasulod sa gingharian pero maluwas ka mo yung kabradlando kung di makasulod sa gingharian dili luwas igsuon ko mao nang malamasabti ka sa kadaghanan ng mga Kristiyan ang kaluwasan sa Biblia dili nagaingon nga kung di ka kasulod sa gingharian kay hukmang ka ang ilang pagtuo nga ilabay gyud ka sa kalayo nga ritang magdilaab ka igsuon ko pinangga kita sa Ginoo igsuon ko pinangga walay tawo nga igsuon nga gipakatawo ning kalibutan nga walay luwasan ni Kristo dito sa krus igsuon ko so ang buti pasabot nga ako ang pagkamatay dito ni Kristo sa krus wala to'y kondisyon hagbayar na luwas ang iyang gipakamatyan ni Kristo ang sa atong sala o apan ang pagsulod sa gingharian na anay kondisyon kaya nga nga anay kondisyon kaysa pagkamatay ni Kristo dito sa krus, ang tanang tao na matay kaniya. Okay? Apan ang nabanhaw lang igsuon ko katong mga magtotoo. Gihatagan sa Espiritu Santo sa pagbautismo nila, yung tuo sila, nahimo silang born again. Oh, nakasulod sila sa usa ka iglesia. O kanang liya sa iglesia na ikondisyon na. Kung di ka magmatinodanon, ay dili ka makasulod aning gingaran kay di ka kadawat og ganti unsang ganti mao kana ang gitiingon nako nga corona naa na sa
Ono Timothy 4:6 nga sa 8 nga pag-abot sa ni Kristo hatagang kita og mga purong-purong. Pero ayaw ing nga literal nga purong-purong mo pa sa butana. Harianon. Kay kita mga hari og pare. Okay, ato ipadayon kaning iskot man ako nga ang tanan tao maluwas. Puhon ana sa kamatayon ni Kristo ang tanan tao maluwas. Ato ning i-fast forward igsuon ko. Okay, fast forward nato ning 1 Corinto balikan nato ngadto na lang sa 1 Corinto gyapon para masuta nato 15 ta 1 Corinto 15 para i-prove nako nga ang tanang tao maluwas pohon. Okay, sa 22 kita igsuon ko kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkayusa kang Adan. Siyempre nangamatay kita tungod kay nakasala si Adan. Ang tanang tao nakaambit sa kamatayon. Mao bitaw niya ani si Kristo kaya ro luwason ang tao tanan. Okay, kay nganong tanan man ipadayon nato gyapon ani. Kay usbo nato ang 22 kay ingon nga nangamatay ang tanang tao mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhaon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Sa to pa kung namatay ang tanan tungod sa pagkasala sa tao kang Adan, banhaon usab ang tanan tao tungod sa pagkahiusa kang Kristo. Ayaw ing naigsuon ko nga ang nahiusa lang kang Kristo sa iyang kamatayon na pagpakamatay dili kay ang katurang magtotoo. Naana sa 1:12 31 o 32 33 sa 1:12 nga kung iisa na ako gikan sa yuta kabigo na ako ang tanang tao nga rikan nako dili kay langit to diri ka nako sa to pa sa kamatayon na kay giisa gilansang dito sa krus o giisa man siya sa krus dito siya gilansang ang tanang tao gikabig niya ngadto. So gipasaylo na ang tanang tao, di ba pag ingon it is finished. Human na kay ngano puhon mabanaw ang tanan. Mao na nga atong gibasa diri. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkayusa kang Adan, banhawon usab ang tanang tao tungod sa ilang pagkayusa kang Kristo. Amen. Nausa kitang tanan sa kamatayon pero dili ang tanan nausa diha sa kinabuhi ni Kristo pa. O sa kinabuhi eternal life. Wala pa sila eternal life. Patay pa sila bisang karon ang tanang tao giluwas na dito sa cross. Nagkinabuhi pa sila sa dautan kay ngano anak pagani sila sa yawa. Di pagani sila anak sa Dios. Kita ra ang mga anak sa Dios kay gihatagan kita sa bala ang Espiritu Santo nga mahimo kitang anak. Born again kita igsoon ko pero kanang Espiritu Santo nga naa nato nga eternal life igsoon ko conditional na. Kung magpatuyang ka, di ka kasulod sa gingarian o wala kay ganti. Amen? Pero ayaw na kung di ka sa kasulod sa gingarian, dili ka maluwas. Ang kaluwasan sa Biblia, igsoon ko ako mong unahan. Ang kaluwasan sa Biblia sa Jewish mindset, kolonyal mindset, na kung naayon naghari kanila, igsoon ko, kana, dili yun na sila lawas. Tanawa, sa panahon nga na ulipon sila, kaya ang ilang pagtuna, kung maulipon sila, na ay naghari kanila sama sa pag-ani ni Jesucristo giharian man sila sa Roma sa ato padili sila luwas og nangandoy sila nga moabot ato ang Mesiya nga anak ni David maoy muluwas nato gikan aning pagkaulipon di wala na magunahon na sila nga unsa na kanang pagkaulipon ngay pangsugba sila dito sa linang o kalayo wala na igsuon ko sa ilang hunahuna og kana igsuon ko nagingon ako colonial mindset na wala sila kalibutan pag ingon ni Jesucristo sa panahon nila pag ani ni Kristo ningon higugma ang kaaway ang ilang pagtuo nga ilang kaaway ang katong mga Hudiyo nga nagulipon kanila kay nangandoy man sila nga pulihan yun ni pamatyon gyud rapon kay muko dita mi ang gingharian sa Dios muko dita yun ang ilang una-una kay kami mo puli diha paghari kamo na po'y among pagharian mao man ang ilang una-una. Pero wasalay sila kalibutan nga paghanin ni Kristo. Dili tao ang kontra. Dili ang mga Roma nga nagulipon nila. Kung dili ang yawa, ang espirituhanon nga ang yawa ang nagulipon sa tanang tao. Siya ay naghari niining kalibutana.
Busa pagkabanaw niya ning ingon siya nga gihatag na kanako ang tanan gahom sa langit ug ang yuta panglakaw kamo. Ug gisugo kita nga aron nga maghimo og mga tinun-an. Maghimog tinun kay aron kini musulod sa gingharian sa langit. Amen. Ato na pud kita igsuon ko kay ang atong tema diri ha. I-prove na ako nga ang final judgment kini nga final judgment nila. Pero atong tanawon ng Revelation sa pagkabanaw kay gumingon ako banhawon man kahang tanan tao kay aron hukman mao mahadlok sila og diri ning ingon nga ang tanan tao maluwas. Okay, atoon ang Biblia. Ato ta sa gipadayag. Okay, gipadayag 20. Diri na ta kay tanawon natong atong oras ana pa diri kita murag mag-concentrate. Ato ta igsuon ko diretso sa 11 ngadto sa 15. Ato ning komentaryohan sa final judgment. Giingon nga dako nga puti nga trono. Kung sa in English ani Great White Throne Judgment. Sa to pa mao kini ang final judgment nga kung diin hukman ang tanan tao ug ang mga sasala maka maoy palagputon. Okay, pero i-prove na ko ha nga ang sala lamang maoy maluwas o maoy impierno ang yawa ug ang atong sala. Okay. Atong basahon dayon igsuon ko ang Biblia. Unya nakita ko ang dako nga ug puti nga trono ug naglingkod niini. Ug ang naglingkod niini. Puti nga trono, buti pasabot. White throne judgment. Kung moingon nga black throne judgment sa to pa murag kung black ay dili na righteous o impierno gani ang black og moingon gani nga kay sa Biblia moingon gani black and white, ang white righteous na, ang black impierno, heaven kung light. Mao gyapon na ang light og darkness. Ingon ana ang Biblia duha ra na ka klase. Okay? Wala ingon nga purgatorio. Diretso na ni. Okay. Pero ang purgatorio igsuon ko dili sa napatay na kita samtang niya kita sa buhi pa kita. Paranglitan nga kita magtotoo, gipurga kita sa Espiritu Santo para dili ta mahimong makasasala. Kaya mga Christian igsuon ko bisan nagsigig pagkasala gipurga na sa Espiritu Santo nga nagpuyo nato. Ang atong dautan binuhatan permanente na gipasaylo ko tungod kay naa ka nato nagpuyo ang Espiritu Santo. Amen. Pastilan daghang gyud ka masabtan nga wala itudlo igsuon ko sa inyo mga pastor. Okay. Sa ito pa, righteous judgment ni. Matarong nga paghukom. Dili dautan nga paghukom. Okay. Og nakita ko ang mga patay. Inila og dili inila. Nga nagbarog at ubangan sa trono. Okay. Tanan. Mga inila og dili inila. Ay, siyempre, apil pa mga bata ni. Oh? Mga datog pobre. Gimni atubang ang tanan tao. Gibanhaw. Ang tanan nga nga tao, ha? Pabanhaon na. Okay. Pero wala pa ning abot si Kristo, ha? Final judgment, layo pa na. Di ta may balog, pila pa kalibo pa na. Basta kay moabot si Kristo, mao na may tabo, pangbanhaon ang tanang tao. Karon. Okay. Karon ano man? Ipadayon. Gibukad ang mga libro ug may lain pa gayong librong gibukad nga mao ang libro sa kinabuhi. Tanawa ha? Duha ni ka libro ang gipangbukad. Ang gibukad ang libro sa kinabuhi. Ang usa gihukman mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Duha, ang katong isa, listahan sa mga binuhatan. Sa librong gibukan nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan sa mga nga naisulat sa mga libro. Unya, sa maday na ang libro sa kinabuhi. Igsoon ko, ang libro sa kinabuhi ini mga matarong ni sa to paghinluan na ang tanan nga mga tao para na ako i-prove na ako ang tanan tao na nalimpyo na. O di ba ang kamatayon ni Kristo Jesus dito sa krus nga tanan tao gipakamatyan niya o ang tanan tao mabanaw unya ipalabay day na dito. Karon may Brandando ano man nagingon nga gihukman sila sa ilang binuhatan o karon ako ba karon ang tanan nato nga binuhatan
ikaw nga magtotoo. Karon ako kang pangutan-on. Wala ba kay dautan nga binuhatan nga na dihan nimo? Bilaw, perfecto na di ka. Dili no. Pareha usab sila. Oh, pero sila nga mga tao nga wala pa magkinaboy, dili Christian, un-Christian ang ilang mga patay pagani sila sa espiritu, ang dili magtotoo. Mga anak pagani sila sa yawa. Kita mga anak sa Dios. Igsuon ko. Pero ayaw ing nga hingpit kita, pareha kita nagantos gyapon sa salakay niya ta sa kamatayon. Niya pa ang gitawag nato nga old man o new man diri sa atong sulod sa ato ang lawas nun nga may kamatayon. Pero inikadugta na ani kay mga matay man kahang tao, labi na kung banhawon, nan asa naman ang imong lawas nga madunoton? Di bago na? Oh, bago na. Asa naman ang imong sala? Ay mao na ang imong binuhatan. Mao ay palagputon. Di mo murag di man mosulod sa kung ano padayon. Kaya wala man itudlo sa mga kadaghanan nga mga pastor. Di man ha? May usa man, brad, ang mga dautang binuhatan. Ay na, kapag ako, nasa kayo niya na lang na, ato ng tanawon din Karon. Kaya, pagkaumanana, maunsa man, gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa libro, sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon, ug ang hadis, mitugyan sa mga patay nga diha kanila, o gihukman sila sa tanang sumala sa ilang binuhatan. Permiyan importante yun ang maayong binuhatan, pero natanawa dito sa atong kaniha, sa may introduction na akong kuhan, nga ang binuhatan naman ang dautan, magkasumpaki ba ang Biblia? O, magkasumpaki ba ang Biblia? Mao na kitang Christian, gipasangin lang kita sa mga Muslim nga naglibog. Kaya nga dili ka kasaligan ng Biblia, kay dili na perpekto. Oy, i-prove na ako. Mauni nga niya ako nag-vlog. Kaya pamatuod na ako ang Biblia, wala magkasumpaki. Pero dili ako moingon nga walay may mga diferensya. Kaya kining nagsulat diri, parihara na ito na. Pero inspired sila, pero igsuon ko, dili yun na hingpit. Amen? Kaya kung hingpit pa, dili ta magkaingon ani. Kaya nga gisulayan kita sa Ginoo. Gisulayan kita sa Ginoo kung mutuman bata kaniya, kung pitful ka ba kaniya. Igsuon kung labi na kita nga gitawag sa Dios nga mamahingong hari ug pari nga kita ang magmando sa kang Kristo ban ni Kristo sa kalibutan. Okay. Kaya mitugyan ng patay diha kanila. Gihukman unya gitambog tanawa ang nasa dagat nga nangamatay. Siyempre nabanhaw tanan. Walay nang tago. Kung diin ka namatay kuno naa ka pa sa lubnganan, kung ikaw pagbaabot ni Kristo buhay ka, siyempre usab ang imong lawas, siyempre asa na tong imong daw tang lawas, buti pasabot mo tong nawala. Bagong creation ng tanan. Karon. Unya gitambog kuno ang kamatayon. Karon gitambog na ang kamatayon. Pagkuan ang kamatayon, unsa man ang kamatayon mo na ang sala gani. Nganong naay kamatayon tungod sa sala. O patay ka tungod kay sa sala. So, ang sala gitambog. Wala. Karon gitambog sa kamatayon, ang kamatayon. Ug ang hadis, unsa man ang hadis? Ang lubnganan. O diin si Kristo, timani, diin si Kristo pagkamatay gilubong dito. O, pero si Kristo nabanhaw, wala madugta. O, okay, wala madugta si Kristo. O pagkabanaw niya, nagpamatuon nga, ang tanang tao di mabanaw pon. Mao ka nang mayong balita nga giingon nga tungod sa pagkamatay ni Kristo, o siya gilungbong og labanaw, maayong balita na kay ngano kitang tanan nga tao mabanhaw. Dili na daw tan balita igsuon ko ang akong giwali. Mao nang nasa credo. Igsuon ko kung ikaw katoliko ka. Ay kamo pon mga kauban nako nga naa sa evangelical kusulpot man nawayaan ng mga katoliko. Walay perpekto, brad. Walay perpekto sa pagsabot sa Biblia. Bisan ako dili ako mo condemn o grupo. Kay mismo ako moingon ako nga dili ako hingpit sa pagsabot. Kini nga atong mga pagwali, mga opinion raman ni. Mautol ba dito sa Acts 2, mga buhat 2:17, nga pagbubo sa Espiritu Santo, ang inyong mga wala na yung babae, wala na yung lalaki, anak kayong magwali na. Gidawat na sa Ginoo. Maulipon ka, pwede ka, mapobre ka, wala kay eskwela, pwede ka mo paambit sa Biblia. Okay? O kini ko nang inyong mga batanon lalaki,
tanawa, makakita og pananaon. O bisan na naa na Espiritu Santo nimo, makakita og pananaon. O ang mga tigulang, magdamgo og mga damgo. Naon sa man na, o sa man na makita. Nato pa, nga itong gipangwali, dilimpit mga opinion na o speculation. Amen? O kini mo nagumdam ko, ikaw Brad, murag nagnam mo kay tigulang, ay maingon na lang nako kay mo ingon man ako nga dili ko higpit. Mao na nga dili mo kasabot igsuon ko. Labi na kamo nang eskwela og theology. Kay inyong pagtuo nga dogmatic man. Kung unsa inyong giskwelahan, mao na lang yun na di mo maminaw. Sama ni ini nga pagka-universalist na ako. Timani igsuon ko, kung magsunod kamo kanunay ani universalism ako'y pamatuod na ako nga ang tanan nga mga apostolis, mga universalist na bisan gani ang mga church father nato nagiangkon sa mga Katoliko nga mga Roman Catholic daw to. Wala, igsuon ko dili to. Ang credo ang nagsulat ana mga church father gani. Okay. Karon tanaw na to. Wala pa. Pag maapa. Na 30 minutes lang ani mga igsuon ko. Okay. Karon na nagingon usbon ako unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades katong kalibutan sa mga patay ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang gikaduhang kamatayon. Uy. Ingon usa man ang linaw nga kalayong buti pasabutan na nagdilaab ba nga kalayo literal ikaduhang kamatayon kay ngano ang unang kamatayon nga gitambog kuan na papas na ni Kristo, gibuntog na ni Kristo ang kamatayon sa tanan tao, pinaagi sa iyang kamatayon, gibuntog niya ang kamatayon. Asa man di ay na, igsuon ko. Adto man na ninyo mo mabasa sa Ono Tesalónica, Ono, Dos Timoteo, Ono Gis, tika dito, o kung wala ka masayo, pag Ono Timoteo, Ono Timoteo, Gis, Ono Gis. Okay, dinalang nato ato ni kay para dili ta malangan kayo ning ato ang pag-vlog. Ako lang ipa-paraphrase pero timan dili perfecto ang akong pag-paraphrase. Okay. Malipayon jud ako magwalik suon ko kay ngano dili ko mag-uulik suon ko. Dili na mo hadlokon igsuon ko. Nga mo ingon ko hala kay dautan kag binuhatan. Dili ako manadlok sa inyo. Kay maayong balita kini nga akong giwali ninyo igsuon ko. Okay, ato na ngayon. Brad Lando, asa naman? Ako mo ngayon, asa naman di ay? Kay pagkabanaw, gipanghukman sa libro sa kinabuhi, binagi sa binuhatan, unya gitambog, naabay tao dito. Ang kamatayon, wala naman, kinabanaw naman, gitambog. Ang Hades, gitambog na po. Ang nga to sa ikaduhang kamatayon. Sa ito pag ikaduhang kamatayon, dili na mo balik. Sa ito pa, wala na, forever na ito nga, di na ito mamatay. Oh, na may Brad Lando, na may diri sa 15 ba sa daw. Okay? O kasi mong laktaon, timani komentarista ko. Dili ko parehang uban magputol-putol nga walay mga konteksto ang pagsabot sa Biblia. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog nga to sa linaw nga kalayo. Brad Lando, tanawa na. Tanawa lagi, namurag sayop ka, Brad. Kaya nga, naapamandiya, timan na, ining libro sa kinabuhi, sa unsang paagi, sa paunsang paagi nga luwas ang tao sa kinabuhi ni Kristo. Gani mingon, Lamb's Book of Life, wala malista dito sa kinabuhi sa karnero, kasi si Kristo mao ng karnero, gihalad sa Diyos sa kalibutan, aron pagwagtang sa sala, at ano offering na, sa Diyos naman na sa pagkakita ni Juan ni Apostol Juan magingon niya na ang karnero nga magwagtang sa sala sa kalibutan. Okay, tanawa pag ingon magwagtang Juan ba to nga apostol? Juan nga magwagtang sa sala sa kalibutan. Na nasa 1:29. So, di ba sa butan nawagtang ba? Moingon, Brad Lando, nawagtang ba? Naapaman ni karon dili lagi, ingon nawagtang na. Igsuon ko di pa mawagtang kay niya pata sa may kamatayon nga lawas. Gawas kung banhaw mamatay na tanan, kaya nagingon dito sa
o sa tawag na sa Hebrews 9:27 nga ang tanang tao mamatay sa makausara ug sunod ana hukom. O ang inyong nahadlukan kung ang hukom kay ngano ang inyong pagtukon ang una-una ninyo dautan nga hukom. Di man great white throne judgment. Matarong nga hukom na. Ug ang hukom pag dumala na gani na. Okay. Amo, dili mga Kristiyano nga akong mga kaigsuonan. Okay. So, i-prove ba na ulan ha nga kini nga itambok nga wala malista sa kinabuhi. Pag ani ni Kristo ang ipakamatyan ng maobito si Kristo nga nagpakatao, duha ang iyang kinayahan. Mao na ang gingon nako, yala. Kuana, duha ang iyang kinayahan. Sanob man siya, nagpakatao siya, kay tinuod nga anak siya sa Dios, kay aron niya pakamatyan ang tanang tao. Og nahimo siya usab nga anak siya sa Dios, kay mismo siya Dios nga natawo gibiyaan niya ang iyang pagka-Dios, pero ang iyang espiritu nga Dios wala mabulag kaniya, ang iya lang gahom kapag ka-Dios. So mao ka na igsuon ko nga ang tanang tao gipakamatyan niya, walay labot ang yawa. Mao na nga ako mingon ko nga ang kaluwasan igsuon ko ang palagputon lang kining wala malista sa kinabuhi igsuon ko nga wala pakamatyan ni Kristo. Mao kini ang mga si Satanas ug ang mga dautan anghel. Moingon ka Brad Lando, ingon ka sala unsa mang mga sala adi ay ang ipangtambog. Okay. Direta sa 28. Malapas lang tagamay. Ani sa ato ang kuan. Nagingon dire sa pinadayag na lang direta sa 8:21. Nagingon para i-prove na ako nga kung unsa gyud kinsa ba gyud na og unsa di ganit mo ingon na kinsa kay ang sala namang Brad Lando o diri sa 8. Nagingon apan ang mga talawan ang mga mamumuno, ang mga makigahilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios ug ang tanan bakakon itambo gayon sa linaw nga kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Na literal na. Unsa man? Dili ka ba talawan igsuon ko? Dili ka ba bakakon? Na di ba ka nagsimbag Dios-Dios dili na kayang mga larawan lang ang buti pasabutan Kung bisan gani ang kwarta pwede na mahimo nimong gisisimba. Kung hakog kag kwarta. Mao na lang sa gisilot aning mga tawo ron, mga politiko. Sa unsa man na tungod sa gahom, tungod sa kwarta man nga nagpolitiko na. Unsa naman na si Kibuloy? Ang gingharian niya nga naa sa Davao. Unsa man na si ang Pangulong Duterte, unsa naman sila? Di nagantos. Mao nang giingon karon na sila karon sa imperno nga kahimtang wala na sila ipagsugba. Wala na sila ipagsugba. Okay. So, atong sa 27, di giingon na di man ang sala katong gisgutan sa sala to. Karon ka nagisgot man ako libro ka sa kinabuhi nagingon ang walay bisan unsang hugaw apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga nahimong makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudon sa syudad mao lamang ang mga tawo nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Ngano kay kipakamatyan man ni Kristo sa ang tanan tao og nalista mao nang matarong nata limpyo nata sa puhon ini kabanaw nato perpekto na ta igsuon ko apan duha ka klase puhon ang mga naluwas igsuon ko ang katong tinud-anon pitfall mao nay makasulod sa gingharian ug mao nay mahimong hari kinsa may harian ay siyempre ang tanang tao ang tanang reliyon ug kadtong mga dili mo tinud-anon nga wala maka kuano gante ay pagharian nato. Amen. Ingon na igsuon ko nga ang ako karong panahon na ako giprove kaninyo ni ining akong gipaambit kaninyo nga ang tanang tao igsuon ko maluwas. Gawas lamang ang atong sala igsuon ko ug ang naghatag sa sala
nga kamatayon mao man ang yawa, maura na ang papahawaon igsuon ko hangtod sa hangtod. Amen. Ay, dinhi lang nga man ako kutob mga igsuon ko. Kini si Brad Lando Ligaspi, magayon kaninyo. Salamat.